Commission on Elections giusab ang schedule sa pagsugod sa SK election period gikan sa January 22 gahapon ngadto na sa Pebrero 6. Ang COMELEC Resolution number 9928 ning amyenda sa SK election period imbis January 22 hangtod March 2 giusab kini sa February 6 hangtod na sa March 2. Sa usa ka press briefing si COMELEC Chairman Sixto Brillantes Jr. nibutyag nga ang desisyon nga ubos ang desisyon ubos o usbon ang desisyon nga usbon ang election period aron kini mahatagan ang mga senador og igong oras nga makadesider kung itugot ba o i-postpone ang pagpahigayon sa SK election nga nakaschedule inig February 21. Tungod sa giamyendahang resolusyon, ang gun ban ug ubang mga SK election related prohibitions magsugod inig Pebrero 6 pa. Kaganinang buntag nagpahigayon ang Senate Committee on Local Government og hearing diin giuyunan ang pagpostpone sa SK election. Nito nga sa hearing kaganina sila si Brillantes, Senador Ferdinand Marcos Jr. ug representante sa National Youth Commission o DILG. Ang maong report gikatakdang ipresentar sa Senado sa sunod nga mga adlaw.